Straight to the point. Now, sa pikas bahin, mga higala, kinini ang pirmiro miingon maguto si Jesus Crispin Remulla nga ang kaso mga kagalaan ni Romualdez, ni Cheese Escudero o ni Joel Villanueva matod pa hinog na. Hinog na. Unya, mao ni karong atong tagag-pagtagad kay sa diha mga higala nga nabali na si Cheese tuan na mga higala sa grupo ni Gatchalian og sila si Joel Villanueva murag nawa man kahinog day unsa man natanang na ni karon. O sa man to gituyo to aron lang yung paghulga nila ni Cheese og ni Joel nga balhin na mo kay hinog na inyong kaso. Ang kang Romualdez nawa pong kahinog kay ni sukol mas Romualdez ingon mas Romualdez nga daghan kong naibawan di ko pwede inyo kong i-drag down inyo kong birahon pa ubos daghan tang magkuyok. Mula to mahigalang kang Romualdez og dang pangamunga itong iya ayaw ko niyang binuangi kay daghan na ba kong naibawan og inyo kong birahon pa dong sa ubos daghan tang magkuyok pa dong sa ubos. Matod pa siya pamayag, wa ko mag-inusara. Motong gisitol na matod pa. Ato may gipangutana sa Amy Marcos itong pag-ari. Sa gisitol nila. Murag si Sandro Marcos na nagsitol ba to? Pero kining kang Cheese o kang Joel kay hinog na maka ni. Unsa man itong pagkahinuga? Alang-alang man, kana na ba paghinog ang prutas, pwede man ang muhinog butangag kalburo. Giingnan sila nga kanang klaruhan na inyong mga desisyon kay hinog na naman inyong mga kaso. Kay kung hinog na karong kasuha, delikadong malata na o di na ito ma-harvest na ron. Ang angman og nahinog na ng kasuha niya karon ni balitok na si Joel og Cheese niingon nga wa man day mahinog kini ni ang naahat naman ito pagkahinugan ni balik man og kahilaw. Tinato lang yung agi katawa mga kagalaan ba kay doon na mag mga memes ng gawas karon no? Kini mo day si Remulla kay nga ni Crispin Jesus man din day. Muna doon na nagbutang-butang mga memes ba nga dawaton mo lang mga higala si Jesus nga maoy imong manluluwas, luwas kagyo. Dili day si Jesus Cristo. Si Jesus Crispin Remulla di ay. Ato lang agi katawa mahigala nga dawato nimo si Jesus isip manluluwas, luwas ka gyud sa flood control. Si Jesus Crispin Remulla di ay maoy manluluwas, ha? Jesus ba nga ng Crispin? Pero kaya John Vic dahil, tinood nga na ni John Victor, no? Oh. So, mao din mga higala mga ngana. Kaya maingaw maguto primero nga nahinog na ang kaso. So, og mahinog na, harbiso, no? Og hinog na magaling. Pero mula na, pagkahuman mahigala nga kon, bali na si Cheese, to na si Joel, o nahilom. Kining mong kaso mga kigalaan. Diha na tama tingala nga nganaw na unsa na. Ang sunod na po, tanog-tanugan, ano yung mingon na po niya, Camille o Mark Villar, kining inyong kaso, hinog-hinog na. Madahal maghulga-hulgaon ng uban yun. Kay kinibitaw mahigala si Kwan, si Jinggoy, wa madag hulga-hulga. Papriso yun. Ambot sa Marcolita, kaya nga sa Marcolita nga, bahalag magkinaunsa. Duda ko sa Marcolita og ilang pasaka kaso, papriso sa siguro. Kay kinigong ka Marcolita may galaway public funds nga involved man eh. Pero doon na to mahigalay mga issues. Doon na mahigalay ni amot niya atol sa eleksyon kana bang nitabang niya ba? Budagan gag senador di man na basta-basta god. Pero daghan say ni amot hindi kay napoy mga nagawas nga lipod ng amot kan tulfo ni amot sila tanan nagkarawat man nag-amot. Pero mo lagi nag-ingon nga ang investigaron kadto man kontra. Daghang amot na dawat naman niya report na gani kang kwansad. Daghang mga amot nga dawat, mo man importante nga mo taas imong rating sad
Kay kining mga negosyante mahigala kung taas kag rating, moamot sa na sila. Og mubo kag rating kisa may moamot o makitsansang mudaog. So mo kana nga pero duda ko mahigala si Ruben Padilla sad. Ilang pa sa kaag kaso kay obstruction of justice kuno to. Tungod mga higala sa pagtabang ni Ruben Padilla nga matud pa magawa si Bato dito sa Senado. Na kung mauhon ni mga higala, tan-awon ni. Tingali ang sunod nga ino na po ni Crispin ani nga hinog-hinog ng mga kaso kining ilan ni kuan. Mga bilyar o guban pa. Balhin mo dos pikas kay og di gani ma. Balbangaan na ba ni mutanang ni. Pero naamo sa pikas grupo ni Win Gatchalian, di na mahinog inyong kaso kanunay lang hilaw na. Nakatawanan sa ning kalakiha mahigala oy. Kay kinilagyo mahigala binirahay magyud ni. Labi na mga kaigsunan nga padong natas impeachment case ni VP Sara. Kadto magud pag ilugay palang daan sa liderato sa Senado, nag-iniphanay natas number of senators. Kay importante magyud kaayo mga kagalaan tungod kay dunay mga area sa Constitution nga nag-ingon lang nga majority mao nay dunay quorum. Pero dunay mga area diha, dunay mga specific provision sa Constitution labi na specific yun ha. Kana mga higalang mag-elect o president sa Senate, specific na of all its members. Kanang mag-expel, kasong expulsion mahigala sa usa ka member nila nga ilang tangtangon, specific sad. Specific ang membro nga kwan, nga mubutar gyud. Kanang pagkonbikto mga higala og impeachment, specific sad 2/3 of all its members. So dunay mga portion sa Constitution nga specific. Ngano man na gihimo man ang specific. Labi na kung magbutang, mag-election, magbutang ka og officers o magtangtang ka og senador specific o magtangtang ka og official specific. Dunay mga katuyuan ana. Dili basta-basta mahigala nga usab-usabon lang ng konstitusyon og pila lay gusto mahigala kutob lang sa maabot, mura man ning kalakiha gud og 2/3 vote 16, 2/3 of 24. Na depende ka nagpilay maabot, pahauman na lang po sa Abilino case. Munang ginahinay nag-brainwash kalondaan nga kunuhay dunay mga maningog kunuhay mga eksperto ana. Kadto bitaw Abilino case mo man to. Ang 13 votes gyud mao ginay simple majority. 13 votes. So kung nakakuha pag 13 votes okay, wa man kakuha. 12 lang man gyud. Kargahan dayon. Suportahan na dayon nga na may Abilino case. Kani karon 16 votes ang ikinahanglan pag konbiktong Sara. O di gani kakuha, ready na gihapon nga ang Abilino case. Depende lang sa pagpahaom. Pero di man na mao mga sukitig paminaw. Tungod kay do na may specific provision sa balaod ana. Nga ato ning klarohon no mahigala. Nganong inana man nga do na specific provision. Dili basta-basta kang mutangtang og vice president nga butang na sa mga taong 32 million Filipinos ang butang diha. Tangtangon lang nimo diha nya depende sa inyong gusto pila ra ka senador ang makuha. Usab-usabo na to denominator. Di ba lalim pagkuha ng mga butuha? Sa to pagisaligan siya sa 32 million Filipinos, tangtangon lang nimo og 16 ang gikinahanglan niya, di kaabot og 16. Inon na nga usbon talang denominator, depende lang pila maabot. Straight to the point. Atong attack na alas 9:52 na sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Na point. akong balikon, dili lalim, dili basta-basta ang pagtangtang sa usa ka impeachable official, kinahanglan mo follow gyud ta sa standard diha sa Constitution. Pila may giingon sa Constitution, ang mga higala sa atong balaod. Nga ang pagkonbikto sa usa mahigala, ang dunay exclusive power to initiate impeachment ang lower house. Pila may gikinahanglan nila 1/3 votes day. Gamay ra ang sa lower house. Mapasaka ng articles of impeachment ngadto na sa Senate.
Pero ang Senate na kay conviction naman kung ila. Munang mas dako ang ilang requirements. Lahi man mga higala ang requirements sa pagpasaka lang o kanang pagkonbikto na. So ang conviction is 2/3. Giingon mahigalas Constitution, 2/3 of all its members. Ang members sa kay 24 man. So 16 ang 2/3. Kinahanglan ka og 16 senators nga mo hukom nga guilty sadaan si Sara Duterte, konbikto siya aron matangtang siya pagka vice presidente. Straight to the point. Angay matarong lang sad kay ang pagbutang ba ni Sara diha inday in fairness ba sad ba? In fairness ba sad ba? Para ba pod nga kana bang liman ka si Sara Duterte may pinakataas og boto nga nakuha sa tanang mga kandidato niadtong 2022. Asab kami ngitag 32 million. Taas pa siya boto ni BBM. Sa to pa 32 million Filipinos ang nibutar niya nga gusto nga siya may mahimong vice presidente. Rug tangtangon nimo na karon ni usab-usabon na nimo kutob lang sa pilay maabot. Madaot ang atong standard sa konstitusyon. Ah? So kana dili lalay ma 32 million Filipinos ang nagbutang, tangtangon lag 16 ka senators. Okay lang because mao man na suwat mahigalas konstitusyon. Nga 2/3 votes of all its members, so 16. Pero di nalalim ha, ang 32 milyones ka mga Pilipino may nagbutang niya tangtangon lang o 16, pero may nabutang sa konstitusyon, imo pa nang paubsan, depende lang pila rin makuha, ha? Medyo katawanan ng kalakiha mga higala. Kay may napatik sa konstitusyon, mula man na ba mga kaigalaan o kana bitaw mga eskwelahan nga doon nag-standard ba? Standard ba? Ikaw, Rem, kaya nag-teach magyud ka, Rem. Na-standard panalitan, okay, exam. Ang atong exam is 100 items. 100 kutob. Ang passing pila man, 75. Nanakay paborito karong estudyante ron. Pag take, siguro ang pasar, ha? 75 yung siguro, ah. Kung taas pa, kuha na yun. O 75, pasar ka. Na nakuha ka, 70 naman, Rem. Buingon ka nga, pasar gihapon kay atong giusab. Giusab ang passing percentage. Medyo katawanan sa nang kalaki. Isulti daan pilay passing daan. Sa di pa sa mo takes exam. Para makatuon sad siya, makabantay sad siya, anak ba? Di kay, dipindi lang niya. Hadlo kung take siya, may hadlo pasal di kandaan. Ano man? Basta ka ito lang, pahauman lang na to. Mula mamahal na istoryahan nga impeach na Sara, bahala na. O pilay makuhang boto 16 ito kwaon, makabirata 16 yun. O pila rin mahaom, dahil maura itong ikuan. Nilad po na, oy. Na pag-take sa exam nun, niya ang nakuha 60 na yun. May nga na po ka nga. Kana na ang pasal gihapon kay ato naman giusab. Di kata mahimong katawanan ng kalakiha mga sukitig pamina. Kani kung dagana mahigalamura mo kuning kalakiha baog. Ang konstitusyon ng ingon 2/3 of all its members. Nya karon mo naman sige lang ikuan na impeachment na mo niya. Pilay makuha ra makakuha tag 16 okay o di gani kakuha 16. Okay ka po na to lang gyapon ang kunon nga nausab ang denominator. Asa man ang fairness anang kalakiha. Naisama ra na mahigala lagi sa 13 gyud ang majority. Wa man kakuha 13, 12 naman gyud. Abilino case okay na. Dili po manginana oy kay gipili po na 32 million na ba po nagpili ana. Dili po na to bugal-bugalan ang pagtangtang, no? Bagi lang process. Siguro alam niyo bira ko gisay mabira. Ang mga tao na lay mohukom manaon niya og giunsa pagbira sama ni Joel og ni Cheese. Nga nabira gyud. Okay, at least sa balaod, mata sa balaod, medyo
nakuha manghigala ang 13 votes. Pero giunsa pagbira na ang mga tao na imuhukom nga wa man to. Wa man magkadimaong pagbira. Di man to ilang kabubuton. Mga tao na imuhukom. Pero at least dili ba kay bastos kay paminawon nga nakuha gyud ninyo ang number of senators, number of senator judges nga mo konbikto. Ha? Total, gamahanan bitan na sila mga higala og unsaon nila na pagkuha karon. Sayo naman na ni Crispin Remulla iya mainon niya hinog-hinog na imong kaso. Bilyar kamong duha, Camille og Juan, hinog-hinog na inyong kaso. Unsa man balbangaan ra ba ni, ha? O magpabilin gani mo diha sa grupo ni Cayetano, madayunan gini kahino. Pero og mobalhin mo, mobalik ni mo atras ni pagkahilaw. Atal ni agi katawa-katawa mga sugidig paminaw kay mao man ni hitabo ron. Matod pa sa aligasyon ni Alan Peter Cayetano, no? So nga to, fair lang ta. Fair lang. 16 magikinhanglan. Kay karon ko mura maginahinay na dayo kanang gibrainwash sa mga tao dan mga 2/3 vote 16 gina. Ang denominator to 24 man. Pero ginahinay na mga tao pasabot nga 22 na lang di ang denominator kay si Bato kuan man. Wa na mas Bato kay kininiang wa na mapakita sa Bato nya Jinggoy na priso naman so 22 na yung denominator. So mugamay na pila may 2/3 na 22. Kuyaw man na mahigalag mo na ipaundayunan nimong klasiha sa kananaang argumento. Ngano man, ang konstitusyon gituyo na mahigala nga dunay specific numbers nga gibutang tungod kay gibangil na gipundar ka na aron nga di na ta mausab og kabiktima nga mamahimo mahigalang dunay laing diktador nga presidente. Kay kaniadto gud panahon ni Marcos Sr. nitagam ta adto mo nang duna tay 1987 Constitution. Kuha na siya kini ni ang resulta na sa ato mga higalang pag-under for 20 years. Niadtong Marcos Sr. So pagpugong nga di na to mabalik adto mga kaigalaan. Gibutangan na nag mga bangil dihandaan. Nya dunay Senate, dunay Congress independent from the executive department ang legislative department. Nya duna po Supreme Court. Gituyo na aron nga ang presidente dili na mabalik kanadto nga diktador nga ang Congress gidissolve gud. Siya ra siya usa ka tawo ra tanan nagmando. Para nga dunay ang principle of check and balances mapadayon. Munang dunay gibutang diha nga gituyo na pagbutang dinha ang mga framers constitution gituyo na pagbutang nga 2/3 of all its members. Doon na mga specifics. Kay og imo mga higalang usab-usabo na nabutang gihapon mahigalag padung gihapon tas kamarsyalo. Padung gihapon ta mahigala sa pagkadiktador. Kay pwede man ang presidente ray iya guna tanan ang DOJ iya guna ang ombudsman Crispin Remulla. With due respect sa ombudsman ha ako dako kay kog pagtahod ining ombudsman mahigala. Kanang ila mahigala mga trabahante na mga maayo mga di prinsipyo na pero kinis Crispin Remulla dili kay ko bilib sa akong kagalingon lang ba kay politiko magud. Kay ganahan kog ombudsman mahigala kadto gyud dunay record ba nga crusader gyud sa anti-graft crusader gyud siya. Si Remulla mo ko kadungog ining graft crusader na. Gikan ko ni pagka-gobernador, human, congressman, ang iyang anak day, congressman day no. Nya si John Vic. So man nga dili ko, prangka na ko pag-istorya ha, ako believe ko sa ombudsman, ang ilang mga empleyado diha tanan, okihan ko na. Pero kining ombudsman nga natulo sa Remulla, dili kay ko believe. Nga naman, politiko, magod niya ang iyang pagka-ombudsman, bisag daghan manghigalang mga bikil, dipugos yun niya siya may ombudsman sa ligay si ila tanan ba? Ha? So karon medyo di kalikayan, magduda ang mga tao nga na-politicized ang ombudsman mga higala. Medyo mapapanggukod ba? O kauban ganit. Sa manahitabo kang Rafricto, 60 billion tong issues PhilHealth. Dismiss. Mula magod kung kauban taway, problema. Pero og muusupa ka, kontra ka gani, apaksit ka gyud hinog yun imong kaso. Mao ni ang atong mga naobserbahan mga sugid paminaw. So karon kini ni ang
hitabua kang Vice President Sara Duterte, tanawonon yun ni mahigala kay ni amay ng gawas gani si former Chief Justice Hilario Davide. Nya maogyod mahigala usa sa mga framers sa Constitution. Ang ako kung kabiliban nga katong mga framers Constitution, number 1 kato si Father Joaquin Bernas. Mamay libro akong gibasa gito sa pag-take na kog bar exam, kanang libro ni Father Bernas may akong gibasa. Labi na kanang sa constitutional law, kanang Article 3, Bill of Rights, nindot kayong pagkasuwat. Kaya na lagi ko na siya, tungod na sa atong experience martial law ba? Di ayo gitong 1987 Constitution. Gibangilan gyud mga higala kay kung di mo bangilan ug imo inon nga basta mapriso na gani pasakaag plunder niya while to as prison di na maka-appeal sa di na kwintahon. Kuya wag pasakaan na tanag plunder day. Unya wa pa may conviction. Wa pa man ang ma-proven beyond reasonable doubt na may constitutional provision nga ang tao magpabiling inosente until proven guilty beyond reasonable doubt. So kung doon ay mga provisions sa plunder law mahigala nga musukway sa Constitution, inferior ang Republic Act sa Constitution. Kay kung imong paundayunan ka ng katarungan na nga si Jinggoy na may kaso, di na apil sa ihap. Kuyawa, no? So, inana kagamhanan ang mahulot sila, ihulot ko pa sa kaso, plunder tanan. Nabutang mga higala og wa mag-serve sa purpose ang 2/3 votes nga gispecify sa 1987 Constitution. Straight to the point. Ma-defeat ang iyang purpose. Kaya klaro-klaro lang ha. Kung imong ingnon nga, basta doon na plunder case, di na pwede ipon. So, Jinggoy, kina may plunder, wa na to'y appeal sa ihap. Tiaw mo na mahigalag, mauho na. Og silang tanan, pasakaag plunder, katong musupak plunder mo, ipampriso mong tanan. Bisan pa og, wa pa'y conviction, nga di na sa maka-appeal kay plunder man yung kaso. Nadaot, na-defeated ang purpose mahigala sa atong 1987 Constitution nga di na ta mabalik pas pagkadiktador. Straight to the point. Gamhanan kay mahimo tanan sa presidente day, under gunya ng DOJ, under gunya ng ombudsman. Pagdikta dito nga sige pasakaig kaso na. Maplander na oy butang talo no. Ipang plander na dili mo uban na to plander. Aron gidi na maka-appeal sumuubos ang denominator to oday. Gikan sa 24 maubos na nga naman giplander na masan tanan. So mawa mahigala ang logic. Mawa ang logic. Ma-defeated ang purpose sa 1987 Constitution. Sayon naman kay na. So, mabalik ang diktadorya. Ikaw, Presidente, kaya ko na humuunod ng tanan. Ang tanan, pag-instruct ni mo na, tanan nga dili mo sunod, pasakaig plunder. So kung doon ay plunder case, di na maka-appeal. Sa voting, di na maka-participate, di na appeal sa kwintada, muubos na ang ato nga, ang atong denominator. So instead 24, papasakaag plunder na tanan diha. Kanang kutob sa musupak, ibutang talag o 22 na lang or 20 na lang, hala, napay musupak o 18 na lang, nawa na. Muna nga si former Chief Justice Hilario Davide, sa ako nag-ingon, si Bernas mo imayo, tos Bernas kay pare to mahigala, unya abogado pa yun. Siya mo oy dean sa Ateneo College of Law. Unya nahimo tong dean emeritus. Katong mga sinuwat ni Father Bernas maayong pagkatagik. Ikaduha nga Framers Constitution nga makaingon taba nga maayo, kini si former Chief Justice Hilario Davide. Kay usaman siya mahigala, kini si Davide, Chief Justice ni Supreme Court. Kanhi. Unya siya mo'y nag-preside atong impeachment ni Irap Estrada nga wa matiwas. Si Davide usa sa mga Framers Constitution. Atol sa interview ni Winnie Monsod, ingon si Davide giday nga kanag yung of all its members, kanang pagkonbikto, 16 yun. 16 yun ang pagkonbikto. Beto paminaw na ko si Chief Justice Hilario Davide ba, kining iyang interview ni Winnie Monsod. Atong klarohon ha, 1987 Constitution ang gibasihan ani. Kung kanus ani nga interview, kay doon na may gi-circulate mahigala nga mga messages nga mao ni mao na. Ang atong punto mao nga, unsa man ning tuiga nga interview, nagpabilin because ang basis nato 1987 Constitution man, 24 senators man yun. Bisan pa og karon ni pinakabag-o ning interview or last year ning interview or the other year ning interview, the same because wa man mausab ang 24 senators
nga mo'y composition sa senators na to. Na unsa may sulting Davide ato paminawon ko no dong names be. Be sige. And 2/3 will be required to convict. So in this particular case, 2/3, the basis will be 24, not the existing 23. It should be 24. The Senate will need 16 to convict. Okay. In other words, since there are now 23, the vote of 7 would be enough for acquittal. As again, Okay. Straight Boss. to the point. So kini mahigala pamahayag ni former Chief Justice Hilario Davide. Kung kini mga kaigalaan gahapon ng interview, frisco ng interview or the other year ng interview or the other year pag yung interview, it does not matter. Why? Because it remains that the number of senators is 24. Bisa pag moingon ka rin, gahapon man ang interview ha, o dili na, ato pa ng usap katuig, o natong usap katuig pa na. But the content, the substance of the interview, the substance of the BD's answer in the question raised by Munsod, parihara. Parihara. Wa ba na mausab ang 24 ka mga senators? Bisa pa mga higala gahapon ng interview o natong usa ka adlaw ni o natong usa ka tuig pa ni. Nagpabilin mga kigalan mo na nga klaro-klaro ba lang ba? Ang kanang argaw sipa ra bata ng argaw. Klarohon tala niya bisag kanus ani nga interview ni Davide. Wa mausab ang content. Ngadto ni 24 mga higala ka mga senators. Busa ang gikinahanglan pagkonbikto 16. Kay lisod man kayo nga og di ko kabot 16 pahauman talag pila.